Gibana-banang usa ka milyon ka pesos nga koleksyon nangatagak sa may Cebu, South Coastal Road. Nangaging mga motorista nagkapuliki sa pagpamunit. Zipper sa backpack nga gisudlan sa kwarta, giingong aksidenteng nagisi base sa kolektor nga nagda nga nakamotor. Ang kolektor nanawagan sa mga nakapunit nga iuli ang kwarta pinaagi sa Mambaling Police Station sa Cebu City. Ani ang live report ni Nico Sereno. Nico? Yes, ses lan og may nagkagubutyod ang mga tao sa kabahin sa Cebu South Coastal Road kaganihang buntag gumikan ining nagpasad nga kwarta gikan sa bag sa usa ka collector. Sa video nga na-post sa social media, makita nato nga nagkagubot na gyud kini mga tao nga nagsubay sa Cebu South Coastal Road. Tungod kini sa naalibwag nga mga kwarta nga nagpasad sa kadalanan, ubay-ubay ang nagdali-dali sa pagpamunit niini. Makita pag sa video nga halos di gyud mag-itsura ang mga tao nga nagkapuliki sa paghipos sa maong kwarta nga nagpasad dala sa daan ug nahunong sab ang pipila ka mga sakyanan ug mga motorsiklo atol sa maong insidente. Kining mong panghitabo nahitabo ni siya mga pasado alas 10 kaganihang buntag dihang usa ka collector gikan unta ni siya sa SRP area padung na ni siya silang opisina unta sa Mandaue City. Collector ni siya sa usa ka kiosk kining usa ka machine kundi na pwedeng mo bayad og mga bills, pwedeng mag-reload sa lain nga mga telcos, pwede sa magpa-load sa lain nga mga e-money services. Mao kini siya ang trabaho. Ang kwarta nga iyang nakolekta karga na unta niya sulod sa iyang bag, sakay siya sa iyang motorsiklo padung unta siya sa Mandaue area sa maong karsada. Panuan niya nabantayan nga nagisi na di ay o murag ding buto kuno ang zipper sa iyang bag. Hinungdan nga natagak na ang bundle sa kwarta sulod sa iyang bag. Kining maong kwarta gikan kini sa lain-lain nga mga kiosk katong mga money machines nga iyang gikubrahan karong adlaw aron unta i-remit sa ilang opisina ra sa pagkahuman. Wala mo detalye kining maong collector kung pila gyud tanan ang ilang nakuha niya nga kwarta. Apan gibanabana nila between 3 to 4 million pesos ang kwarta kay ubay-ubay nga mga kiosks ang iyang gikobrahan o gikuhaan kaganiha sa kwarta aron unta i-remit. Sa pagsaysay nato ning maong collector nga mihangyo sa GMA Regional TV nga kung pwede dili nato panganlan siya alang sab sa iyang seguridad. Wa kuno ni siya makabantay nga nagisi na di ay ang zipper sa iyang bag. Kung wa kuno ni siya tawga sa lain nga motorista ug tabangi sa usa ka gwardiya sa maong dapit, dito ra siya nakamatngon nga natagak na day sa iyang likod ang kwarta. Mga 50 meters na kuno ang gibanabanang gilayon sa iyang nadaganan dihang nabantayan niya sa iyang side mirror nga doon na natagak sa kwarta sa iyang luyo. So may U-turn ni siya sa kalsada, gialihan niya ang mga incoming nga mga sakyanan aron makatabang sab siya sa mangunay ni siya sa pagpunit sa kwarta. Matod niya nagpakiluoy nagli kuno siya sa uban nga mga motorista, sa uban nga mga tao dito ni mahigayuna nga kung pwede iuli lang ang kwarta kay dili masab kini iya og iya masab kini sa ilang kumpanya. Apan doon ako ni uban matud pa nga mga tao nga wa kuno manumbaling igo na kuno punit og misibat gilayon. Karong hapon na hinabi nato kanang kining maong collector dinhi sa Mambaling Police Station ug bihimo sab ni sa inventory kauban sa iyang mga supervisors kung pila gyud ang nahabilin og na-recover nga kwarta gikan sa iyang nadala nga kwarta. Sa ilang estimates or sa ilang ihap, waabot sa 2,083,000 pesos ang na-recover tanan nga kwarta. Lakip na sabni ini. Katong kwarta sa mismo, binandol sa kwarta nga wala matagak, nahabilin lang sa iyang bag. Doon na pa'y missing nga mga kapin sa 1 million pesos. Apad di pa ganoon ma-estimate kung pila ang exact nga amount nga nawala sa maong panghitabo. Atong paminawon ni higayuna ang tipik sa pamahayag ni atong nabiktima nga collector sa desk officer dinhi sa Mambaling Police Station ingon man sa iyang supervisor. Wala yung mga puangod yung mga tao, sir. Grabe. Nagpakaluoy na ako, nagluluhod ko dito sila mga tubangan, sir. Nga ilang ilabti, kaya di nakuha, pero wala sila, ginanguha gyapon. Ano nila nagkagubot yun sila? Nagkagubot yun sa kwarta lagi, sir. Dili lang daw kuno sila, di man laingon nga kasuhan. Ang ilala nga, mauli lang daw, jud ba? Samtang sa habig sab sa supervisor sa maong kumpanya, mihangyo sab ni sila nga dili panganlan ilang kumpanya, mga usa ka tuig pa ni sila
nag-operate dinhi sa Sugbo, matud niya nga mas mo prefer ko ng ilang kumpanya alang sa ilang mga collector, sa ilang mga trabahante nga magsakay og motorsiklo inay nga mogamit ni sila og mga armored cars or armored van. Kay matud pa mas dali manggug kuno kung trapiko ang hisgutan, makalusot-lusot lang ilang motorsiklo apan discreet gyud hinuon ang pamaagi sa ilang mga collector sa pagkuha o pag-claim sa ilang kwarta, pag-remit sa ilang kwarta. Nunot ning mga insidente tun-an na sab nila sa butan unya sa ilang kumpanya unsa nila pag-revise, unsa nila paghingusog sa ila unya nga mga security measures unsa pa ila ipatuman aron kalikayan nga mahitabo kini pagbalik. Samtang hinabi sab nato, baguhay lang pinagi sa telepono ang hepe din sa Mambaling Police Station, Police Major Jonathan Taneo nga mitataw nga sa pagkakaroon wala pa may kaso nga gi-file, mag-agad sabdi sila sa reklamante kung muduso og kaso apan kung mahinayon gyud kini theft ang posibleng atubangon ni atong mga tao labi na katong mga nakit-an sa mga cameras nga namunit apan uwa muuli sa ilang nakit-an nga kwarta kaganiha. Sa pagkakaroon mato ni Major Taneo nga wala pa sila iksangat nga reklamo padayon ang ilang paghangyo ug pangalyupo ni atong mga nakapunit sa kwarta aron makumpleto in town kini kay matud pa dako na bagyo kunong tulubagon og bago ni alang sa collector ning nawala nga kwarta atol sa insidente kaganiha. Lan? Okay, daghang salamat, Nico Serino.